RMN Listen Me Anodan Basket Edition Nagpadayon kita mga kasama sa pagtunol ni ining ato ang basket nga puno sa mga ingredients mga kasama para pampamahaw. Ang atong team karon aniya sa Digasman Street, Turiling Dakbayan sa Davao. Kay naa tay na kita nga suking tigpaminaw nga tunulan nato niining atong dalang grasya karon. DXDC na imong ginapaminaw karon? Oo. Nganong DXDC ang ginapaminaw nimo te? Kay gwapo man ang mabalita o mga drama. Oo, dili ka mabitin gid no? Oo. Malingaw ka. Malingaw jud ka. Oo. Aside nga malingaw ka, ma-kuan pud ka, ma-update pud ka sa mga katikaran sa syudad. Oh. Te, ano pangalan nimo? Anissa Adap. Una na mo na i-turn over ang among dala nga basket karon. Pwede ba ka na mga pangutana? Oo. Oh, sige. Paghatag og duha ka mga programa nga madungog na to sa DXDC te. Kuskus batikos o straight to the point. Oo. Hoy, hapit siya makalimot sa isa. Kuskus batikos og straight to the point is correct! Ayan, dawata at Anessa, atong usa ka basket. Siyempre, dili ta mo biya kung dili na to mahibal-an unsay sulod sa basket. Sila. Toyo, mantika, Toyo, bangus, mantika. bombay o limonsito. Oo, unsa ka putahe natin? Kani pwede paksiyon, pwede Paksiw. prito. Pwede pud sugbahon, di ba? Sugbahon. Oo, di ba dagan kag putahe nga pwede Daghan. mahimo ani atong dala nga ingredients karon para sa pamilya ni Ate Anessa. Unsa ikasulti sa DXDC? Daghan kayong salamat sa inyo ang panghatag sa among dako na ning tabang. Yes, congratulations sa Ate Anessa ug sa imong pamilya. Kauban si Radyoman Joel Beray alang sa atong RMN Listen Win Panudan Basket Edition. Kini si Radyoman Aimee Genita. Tatak RMN. RMN Listen Me Anodan Basket Edition